Napahimuslan pud ni namo ang beam. Kaning beam nga natao diri sa among may laundry area. Napahimuslan pud namo. Nahimo namong halayhayan. Diba? And by the way, good morning guys! Good morning! Happy and blessed Sunday. Happy Christ the King today. The celebration of Christ the King. Watch out dito sa akong FB page guys. Dito sa Che Blagira na dito. Lantawa lang ninyo dito guys kay nagsimba man mi ni Angkol. And then karon mga oras gikan mi namahaw, gikan sa simbahan. Nakapalit din mi dito og mga kakanin. Kay pagawas naman sa simbahan na may mga kakanin, so nagpalit dayon mi dito. Watch out lang dito sa akong FB page kay naa dito guys kung gusto mo mulantaw. So karon diretso dayon ta sa ato ang greenhouse. Samtang ko ga lantaw ani akong mga tanom guys ba nga na plaster na ay mga kuan ani mga changes, na mga changes, and then watch out for that guys kay ato ning usbon ako ra man gud ning gidali-dali ang ako lang maplaster sila na pero naglakaw ang mga oras after ani nga giplaster nako sila na ay mga changes nga ato ang buhaton guys. For example ang pag replant aning mga aglonema nako nga tanom sa nakaila ani aglonema ni guys. Daghan kay ni siya nga klase sa aglonema pero kaning ako burag duara ni ka klase ako kay hinatag ra man ni. Kay kuan man ni siya guys, daghan nga klase ang aglonema. Kung gusto mo mutan-aw sa mga klase-klase sa aglonema, ay i-search lang na dito sa YouTube katong a kind of mga aglonema plants. Na dito may bawaan ninyo ang mga klase-klaseng pangalan ani o mga klase-klaseng itsura sa atong aglonema. Pero kaning diri sa kuha, burag duhara ni siya. Kung ako masayop na ako'y duha ka klase sa aglonema nya makita na ninyo diha dili kay siya katsadahan tungod kay mga tigulang naman niya akong aglonema guys. Mutsada ra ni siya puhon kung ato ning i-replant. Kay para mabag-o pod siya tan-aon. Kani dayon ato ang mga peace lily guys. Muna siya nay changes ani guys dilan sa ako magsaba kay ako mo po nang i-vlog para makita pod ninyo. Nay changes atong arrangement din sa tuang gamay nga greenhouse. Para maklaro sila basta watch out for that guys. Ako raman ni siyang gidali-dali gugkuan gahapon kanang plaster ba gidali-dali lang ang ako lang nga mahuman na kay gikapoy sad kay ko gahapon kapoy kay mini uncle guys kay gisayuhan man jud dinamo og plaster ning amo ang greenhouse. Gitabangan gali mi sa akong mga workers adtong pagsakat-sakat dira pag plaster ana atong net kay kung kami lang duha ni uncle lahi ra gyud no lahi gyud ning kaning kuan na ta ba nadang mga tag-as na bitaw tag-edad guys labi na kay mga buyag ba mini uncle so maglisod na bireg kanang panghikot anang kuan. Pero kung kami ratong duhay choice amo pud na siyang maplaster gyapon may choice maning kamot jud mi nga maplaster pud nang amo ang net dira. So salamat sa akong mga workers kay natabangan pud mi nila pag plaster aning atong net. So makalahutay-lahutay na taani guys. Pwede na ta diri mag-standby sa mga pipila ka oras. Pwede ta mag-standby diri kay dili naman kayo gid siya sentro sa init. Mainitan siya pero dili gid kay siya sentro ba so makakuan na ta no, maka-survive na ta. Especially ang ato ang mga tanom diri guys. Napaunta ko'y gamay diri nga extension diri pero burag dili na musugot si Angkol. Nga pwede pa man ni siya diri mabuhatan og isa ka kuan ba butanganan na pud sa tanom pero dili naman siya musugot kay basin kunog maapiki na pud diri kay naa man gud diri nabutang ang amo ang kaning kuan sa tubig kaning kibali gripo o kanideng hose na adin ni na area nya pwede pud siya diri ganang butangan mapud ni uncle diri kanang shower kung pananglit daghan tag bisita nya magdungan-dungan og pangaligo pwede pud diri maligo sa gawas kay gibutangan man ni uncle og kanang gripo or shower atoy sampulan ha sampul lang na ha kay mabasa niya ko kung pananglit daghan may bisita diri na okasyon especially kanang Pasko nya magdungan-dungan og pangaligo nya pwede ra ang uban diri maligo diri sa gawas ato lang dai ni diring sirad-an kay gi-ready naman pud ni nako kani atong cover kung nay maligo diri ato puding kabiran diri dira kay para pud nay privacy.
So na guys, Domingo karon. And then ugma pohon mo resume ako ang mga trabante kong moabot na pod ang materialis atong dalikyatan gamay ang ato renovation project gamay na lang yung agwanta guys naa na gyud ta diri sa may kanang magkuanta kanang puhon-puhon na diri sa kuan sa mag-alkuba na ta mag-sailing na ta dito sa ato ang sala ug kusina og diri dayon sa gawas gamay na lang jud kulang guys mahuman na gyud ang atong renovation project para makaproceed na pud taglain nato nga content sa pagkakaroon na dugang sa akong content kaning atong greenhouse diba simple na to na guys pero dako na kay na siya contribution especially sa kanang landong-landong ba shade diri sa among balay especially diri sa ato ang mga tanom kay mura man jud na akong mga tanom guys kutob ra din na magdugang-dugang pag mga tanom kay kuha naman sa kaayo kanang mora man pud ni ako ang mabutangan pud lagi sa mga tanom gusto man ko pero kung ako lang pabuton okay na ko kontento na ko anang atong mga tanom nga naa dira nato na lang nang i-improve and then mag-replant ta para manindot na pud siya mabalik na pud siya kuan kani siya gi-replant naman ni nako siya guys gi-replant ni nako siya mag-replant na nako siya. Then kani siya plano na po na nako siya nga i-replant para makuha na po na siya mabag-o ang pagtubo niya. Kay inyo makita di karon usbon ko dili kay siya kanindutan gyud pero probuyag okay pa siya no. Kay natabang man nako kay didto malaginis gawas akong gi temporary og butang. So karon na plaster na gyud siya. So makalahutay-lahutay na pud ning ato ang iyang butanganan kaning iyahang hagdan-hagdan makalahutay-lahutay pud pipila ka katuigan guys kay mo man na siya mga binaklas namo nga mga sifarlins nga mga baga pa and then gitabang lang pud dayon nato sa pintal makalahutay-lahutay pasad siguro na sa pipila ka mga katuigan so naunta ko yung mga daghang plano pero basta watch out for that masin mag-additional ta dig mga hanging plants nga pwede na to ikawit diri ana kana pangwaon siguro na akong i-replant pud na nako ang kanang mga inana ako ni siyang i-replant kay para ta sampulan sampulan na to guys kay kuan man ni siya hanging plants man ni siya guys kani chandelier usbon ko tay pa ako isampol didto ba og angayan ba siya ibitay didto nga side pwede ra nin ako magamit diri dini kay hanging plants man ni siya so palitan na nako nig hook so magamit gyapon ni diri nga side so nara to raning ko anon diri atong sana kalingawan gyud kada adlaw good atong pirmi na ni mabisita ato nang mabunyag-bunyagan regularly kay katong didto in town siya sa gawas maskin pagbunyagan kapila sa isa ka adlaw pero na sentro man gyud siya sa maong adlaw so karon happy na sila kay naka-plaster na in town sila ako ang mga simple lang nga tanom di ba di na kay sila masintro sa adlaw kay na naman sila atop-atop dara chalugar sumingaw mi karon guys nyara pud mis balay basin makalaag mi tan-awon lang basin makalaag mi karon pero basta medyo laay-laay na pud guys kay ugma naman pud mo balik og resume atong mga trabante pero mag-agad ra pud to sila sa kuan delivery sa mga materialis para sa atong selling dito sa sala ug kusina dalikya tagamay diri guys kay basin gimingaw na muglantaw sa among balay char lang ug dinhi day nay duha ka buok mini rib diri guys duha na lang ning nabilin ay bi duha ba ni bay ay duha nay duha kami ni rib para na ni dito sa luyo sailing dito sa luyo sa among balay ang na shirt lang sila sa kuan kaning sa tubay anggol wall anggol no na shirt sila sa wall anggol mo nang wala na nila matrabaho mot yun sa basad og kwenta
nga na shirt man sa wall angle. And diya gali sa ibabaw guys, di sa among sidings dira dia dapit kay nakulangan gyapon wall angle. Wala pa na diya mahuman pero na sidingan na nila kulangan lang og wall angle. So before na to i-end atong video guys, atong update karong adlaw Domingo. Ato tamong ipakita sa basin gimingaw mo lantaw sa among balay. Ang ato pra lang akong sentruho nagpakita sa inyo guys kay sa likuot pa man diris ubos kay need pasad na siya kuan basta improvement yes ubos. So mo na siya among balay guys. So thank you for watching guys, and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing, and please like, share and comments and paki-click sa notification bell basin ganahan mo makimarites maki-update sa amo ang YouTube channel. Thank you so much and we will see you again next time. Bye.